taga marumang kaayo. Meme, nga balatungan kay ka. Oh! Anong naghilak man ka din eh? Pag-away kong tito. Oh! Layas na ito ha? Laina ni mo yaoy, wa man kay kaluoy. Bantay lang kaya, di ka po ni kalintang nga adlaw nga imo kong gipalayas. Rami, ipalayas na si Tito. Naisan yun ako si Tito. Ala, dini, daghan lagi ka kwarta. Ay, sapa, may baka yung madunggan ta. Ay, nag-unsa na po mundo niya. Dini, yung Tito. Atay, Ay, daghan maligi kag kwarta din eh. ako man ang tinigom. Dili good call. Hilom ba? Hilom. Ay, asa ka, nani mo gikan din eh ba? Di man ka nasabot ako lagi ng tinigom. Call. Kabalo ko, asa siya gikan og kwarta. Nya, asa man me? Hilom lagi ba? Hilom. Me, tugan sa kuha me. Sa imuha man nagikan call. Ha? Ngano nakakuha man siya kwarta sa kuha? Katong namas ko call. Piso ra yang gihatag. Piso raman nilang! Kana na yung bayan kay gagmay ra bitaw mo. Ay, maro kay kadini ha. Ambila be. Da taga marumang kaayo. Meme, nga balatungan kay ka. Da, mao na tagam nimo. Nana ko'y pangkapital sa sabong. Me, ikaw na bahala na. Mauna, mangilabot man. Oh! Anong naghilak man ka din eh? Hala, dini na imong papa. Ayaw saba, me, ha? O, dini, di ko masaba. Pag-away kong tito. Tanawar ako na imong uyuan, no? Kagi ko ang kwarta ni Dini. Hilom na lang. Ako rin bahala to. Nana, di ko'y pangkapital sa sabong, oh. Doy! Ikaw ba? Yun sa matulim si Dini. Ikaw ba? Barminti na lang yun yung pahilakon si Dini ba? Kasi pahilak, pataka, ramang ka. Mikinag yun sa kuha. Di na ba yun ang mga tik ng bata? Ayog tutuwa ng mga bata, ya. Ay sos! Ay nakaw ilara! May pagmulayas na lang ka. Ah, taya, ano, oy, palayason, mapunta. Naluoy na ko sa bata. Sige na mo pahilakon. Ah, grabe man kaya, oy, wama kay kaluoy si may isuon, isa likway naman tanimo. Oh! Layas na ito ha? Laina ni mo ya, oy, wama kay kaluoy. Bantay lang kaya, di ka po ni kalintang nga adlaw nga imo kong gipalayas. Wama kay kaluoy nga pagkaigsuon, oy. Rami, ipalayas na si Tito.